Hello mga ka-friendships! And hello sa ating mga ka-friendship all over the world. And for today's vlog, I just want to express my heartfelt gratitude ang akong kinasing-kasing og dako kaayo nga pasalamat sa ating mga ka-friendship for sharing your blessings to me. Daghan kayong salamat. Nato na aging simana, I received a private message. Iniingon siya nga, Ma'am Ellie, kano sa mga birthday? Yung ko October pa, madam. Siya nga unsa nga date? October 17. Medyo layo-layo pa siya nga. Sige, I have something for you on October. So, lipay kaayo ang bayot. Kinsa may dili malipay nga na kay regalo on the 17th of October. Pero wala pa ka expect. Kaya kamalo biya ka sa panahon. Oo, na madayo, na ay dili. So, basta deep inside my heart, lipay kaayo ko. At least na ako'y pala abuton. Oo, so, natingala man ko, naning niagi mga adlaw, naman ko nadawat nga remittance. Sa man ni, oy, paglamtaw na ako, gikan man itong ka-friendship, oy, gipadadaan man ko niya, super advance birthday ko nung nga gift. So, nakadawat ko og amount, nga ako na pong na-claim sa Luwelier. So, akong pasalamatan, good kinasing-kasing, jugay na ako nga pasalamat kang Madam Janet Santos for sharing your blessings to me, Madam. Daghan kaayong salamat, Madam. Otong kagabi, together with my friend Hara May, gabanding-banding minduha, and at the same time, in a way of giving thanks po sa atong mga ka-friendships, sa atong mga viewers, sa atong mga likers, o sa atong mga subscribers, kakatagaan tabig video, kining shottings me, o daghan kay salamat ni Ma'am Janet, kay tungod sa iyang grasya nga gihatag, nakapang video kinapon mi kagabi. So daghan kayong salamat, Ma'am Janet Santos, for your generosity to Ma'am Ellie. Then ako usang pasalamatan akong ka-friendship nga si Kir Soliva Lucero. Madam Kirubi, daghang kayong salamat, Madam Kirubi, sa 1 million kabuok na earrings. Ako na dagwala man yung ginegosyo, Madam. Salamat kayo, Madam. See that? 1 million kabuok ang iyang gihatag nako nga earrings kay para kuno sa akong kayada inig mo perform ko nako yung mga alternate nga magamit nga earrings. So 1 million guni siya kabuok, literal nga 1 million kabuok. Ipamrinta na ako ni uban, Madam, para magkakwarta ko. para magkakwarta ko sa akong birthday puhon. O, see? So, daghan kayong salamat no, Madam. So, daghan kayong salamat, Madam Kerubi Lucero Soliva, sa akong grasya nga nadawat. And to your family also. Amping nga kanunay di, Madam, sa laing nasod. Salamat kaayo. Kay di na ako maglibog. Asa ko mo palit og mga arios. Kay di anagyod. 1 million pieces. Thank you so much. Unya na sila negosyo diya sa Changi, diri sa amo, mga apparels, mga limited edition nga mga bags. Pwede na mo makabisita diya sa mga Arellano. Muna ilang shop diha na maligyan na silang nagkalain-lain nga mga apparels nga pwede nyo ma-enjoy. So ako pong pasalamatan pod ang atong ka-friendship nga karon lang jud nako ni nadawat ang grasya no this morning. Limpak-limpak na blessings for this morning. Salamat kaayo sa Villa Flores family nga naa karon sa Canada. Pero originally from Bakong and Maayong Tubig. Daghan kayong salamat Connie Villa Flores og sa iyang bana. Oo. Sa iyang anak nga si Precious, James, and Bradley. Daghan kaayong salamat for sharing your blessings to Ma'am Ellie. Pang advance birthday ko nun ako ning amount. Salamat kayo. And then iya kong gisindan og picture siyang anak nga boylet. Pagkagwapo. Ako ipakita ninyo ang picture. Murag maibog pud mong apil pareho na ako. Junakis nga boylet nga dili ko na siya kasabot nako magbinisaya, pero malingaw ko no siya. Daghang kayong salamat no nga nalipay mo sa ako ang vlog mis kag pinasagad ra tanan mugna ra gyud ako mga vlog. Daghan kaayong salamat once again Villa Flores family, and to Sir Perry also. Daghang kayong salamat Sir Perry kay ikaw joy naningkamot og chat jud nako no, og nag-update nako kung kanus pwede og nahulog na ba og makuha og maklaim na ba. Daghan kayong salamat Sir Perry Villa Flores and family from the bottom of my heart. Ato sang i-greet og happy belated birthday sa atong ka-friendship nga si Joanne Tampos Maanyo. Ika 31 na niya nga adlaw nga natawhan, kagahapong adlaw, pero karon pa man ko nakagama og vlog.
So karon pa nako siya mag-greet, ma-shoutout para sa iyang birthday. And then ingon siya, Ma'am Ellie, 31 anyos na gyud ko, wala pa'y anak. Please pray for me. Of course, our prayers amo jud nang ipadangat sa kahitasan, madam, para magkaanak na kakay. 9 years na mi sa akong bana, wala pa mi kaanak. I-try ang lain nga posisyon, madam. Sulit ang posisyon, madam. Pagpalina, pagpakinibit. Kidding aside, ato nang giampo na nga soon you will be blessed with children, Ma'am Joanne and your husband. Thank you so much sa imong nga mensahe diri kanako, and happy belated birthday kanimo. So karong adlaw pod mga ka-friendship, ako pang abrihan ning akong mga items kay kabalo ka dubli kayo jud panahon na kay I'm preparing for my birthday, and hopefully makakwarta ta ginagmay no, kay at least na atay ginagmay nga handa, di na ta mga ambisyon ang dinagko kay nga handa. Ang importante na atay maluto nga ginagmay, importante makaselebrate bahala ginagmay. So mao ni ako mga raket mga ka-friendship, na maligya ako ka ng mga bedsheet o mga pillowcase. So daghang kayong salamat sa akong mga ka-friendship nga i-order. Okay, wala ko takabalo mga sunod nga bulan og nabatay racket. So far for September na may mga racket pero for October na mga ginagmay, pero murag dili siya enough. So what I did, nag-sideline ko og mga bedsheet and pillowcase. So nangabot na mo sila karong adlaw and ready for distribution. Dagdag na ni siya budget sa ato ang birthday puhon. So daghang kay salamat sa ako mga ka-friendship nga ni-order kanako. So ako na pa ni siyang i-deliver. Ako na siya i-double check later ang quality ani kung wala ba mga gisi-gisi, kay we need to make sure nga atong paghatag sa mga items, pag hand on sa mga items nga gi-order, wala yung mga factory defect kay maulawan in town sa atong mga kliyente. So karong panahon na bawal magtanga-tanga, bawal magpaluya-luya. Kung unsay pwedeng pagkakitaan, halago na mga beshi, mga ka-friendship. Go lang nang go. Kana ra pong dili ka ma-stress kaayo kung imo na siyang himuon nga racket or panginabuhian, kay kung maka-stress pod na nimo, meaning to say dili ka happy sa imong gisudlan nga ginagmay nga sideline. So dapat happy lang ka sa imong nga sideline. Karton mang jud no. Salamatan ako ning GNT Express. Iabot jud mo diri sa among kuan, barangay ug panghato deliver. So di ana gyud. Ay salamat. Salamat kay kuan ning 1 million kabuk orders. Salamat kay sa nag-order. Iabot na gyud inyo mga order nga bedsheet and pillowcase. So ready for distribution. So karon pa na ko na mga ka-friendship, ayo, do not waste your time. Kung naa mo mga extra money nga pwede nyo magamit para sa inyong mga sideline, go lang nang go. Huwag mahiyang magtanong kung may right mid ba nito. Ayaw mo kaulaw mag sideline, mas makaulaw na magapundo na tadi takabulo mangita og kwarta. Taktora. So may na lang makginansya tagma os kagatos ana dayon kuhan pa nimo nagpanggas pag-deliver, okay, kapoy po kaayog lakaw niya, mag-aswa ta aning bog at kaisa nga tanan. So daghang kay salamat sa mga nag-order og bedsheet and pillowcase. Mo PM ra ko ninyo tanan nga dian ang inyong mga item. Social man yung mga item kay mga Gucci, Chanel, mga Turva, Hermes. So pangdagdag budget na ni sa atong nga birthday pohon. So kinahanglan jud ta maga doble kayo gyud sa atong panginabuhian og pangita og panikay-sikay para maka-income. Oo, basta ayaw ra jud kaulaw miskag unsa pa na nga sideline, unsa pa na nga racket nga imong ganahan nga buhaton, as long as luag sa imong kasing-kasing, dili magagubot ang imong nahuna, kung unsaon siya then go for it. Kay para naa kay extra income. Oo, lami kay ang feeling nga naa kay work napaw kay extra income. O lami jud na basta extra. O di ko na siya kakuan. Di gyud na siya ikalalis.
So makatabang po na siya sa mga ginagmay nato nga mga balayro nun. Mga inani, dili kay kadako kay ginansya, pero at least na kay makwarta out of your efforts sa pagpamaligya. So sa tanong mga raketera diha, mga hilig og sideline, go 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 lang yun ta, walang atrasan. So before I will end So, before I will end my vlog for today, sa akong pasalamat o unboxing, opening sa mga orders, daghan kaing salamat mga ka-friendship sa atong mga likers, sa atong mga followers and subscribers, and hopefully sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, simple ra kayong pag-search Ma'am Ellie, M-A-M space E-L-L-I. Thank you so much sa mga blessings nga inyong gipaambit kanako og sa naghatag kanako og mga financial, monetary para sa akong advance birthday celebration. Daghan kayong salamat from the bottom of my heart. Thank you so much for watching, and bye-bye mga ka-friendship. Thank you so much for watching mga ka-friendship. Don't you forget to like and follow my page, Ma'am Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.